Yeah, ako, Ako si Myrna Villapaz, kliyente. kliyente sa Hagdan. Pila mo nung Nakahulam ko og pila. 9,000 pesos. Asa man yung gudala? Akong gigamit sa pagnegosyo o pangumpra sa isda. Then, unsa man kayo natabang ko after yun? Sa imong Nagpasalamat ko kay ang kwartang akong gihulam nakatabang pud sa akong pamilya, nakapaeskwela ko sa akong anak, pinaagi sa pagpangumprag isda nga katong kwartang akong gihulam gikan sa Hagdan. pamilya. Salamat.